18 anyos nga babae gidunggab sa amahan sa iyang kapuyo nga tomboy. Mga pulis sa Cebu City Police Station 2 mag-atubang investigasyon human namatay sa patid ang usa sa menor de edad nga ilang gipangdakop. Mga hospital ug clinics nagka-problema. Infectious waste dili makolekta sa kontraktor tungod sa pagbabag sa DENR. Governor Davide makikagbo sa mga huwes aron sulbaron ang naghuot nga prisuhan sa lalawigan. Nagsugod na ang mga kalihukan sa pagpangandam sa ika-450 nga pagkakaplag sa imahe ni Senyor Santo Niño. May hapon Georgia, may hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kanitibuk ang pwersa sa News 5 Cebu. Karong adlawng Biyernes, petsa 20 sa buwan sa Abril, tuig 2015, ako si Glenn Soco. Amo na ihatod ang mas sayong pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Babay, gidunggab patay sa amahan sa kanyo niya hinigugma kagabi sa may barangay Lorega, San Miguel. Samtang mangulingay sa barangay Mabinig, gipasil patay sa pamailhing tao. Sugin ni Ryan Sorote. Nagpasa ng dugo ni Dina Zamora dini sa iyang panimay human siya dunggaba sa makadagang higayon sa amahan sa iyang kanhinigugmang tomboy nga si Ronald Upura sa Sitio Laguna, Barangay Lorega, San Miguel. Pasado las 10 kagabi. Misingit og ayaw kuya ang biktima. Una pamigawas sa balay ni ini ang sospek nga nagkadugo. Nakasibat ang sospek og padayon karong gipangita sa mga otoridad. Kung pagkadto na mga to sa site yun sa crime scenes, mga to among nakita nga to nga nagkadugo na ning biktima. Nasayran nga nagbugno ang kanima nag-uyab tugod sa ilang wa mahuman nga panagbangi og nagpahaba sa amahan ni Rose Ann ang iyang bag-ong uyab. Nasuta nga kapila na miabot sa presento ang duha tungod sa kanunay nilang away hangtod nga nagbuwag usa ka buwan na ang nakalabay. Daling nakakita og puli ang biktima o giangko ni Rose Ann nga doon nagyapon siya pagbati sa kaning hinigugma. Doble nga kasakit ang iyang gibati sa pagtalingon ni Dina kay gipatay kini sa iyang amahan. Wala ra sad si Papa. Abi na magmatug na sa dito ni Bumi, wala ra man dito siyang gigdaan. Nya namin nakadungog, nay nadunggaban, to ni naog ko. Patay sab ang maulingay nga si Amelito Pasaol sa bukirang bay sa Sitio Luton, Barangay Mabidi, Dakbayan sa Sugbo, niadtong Sabado sa gabi. Kagahapon sa buntag, nadiskubrihan sa inahan ang patayng lawas sa iyang anak nga nabulit sa samad pinusilan. Matod sa mga silingan, upat ka buto sa armas, ang ilang nadugan pasado las 10 sa gabi niadtong Sabado. Pipila ka minutos, dihang miuli ang biktima nga dunay gipalit sa tindahan. Ang igsoon sa biktima nga nakurat sa hitabo, niingon nga wa siya na sayran kontra si Amelito. Matod sa homicide police nga posibleng personal nga bangi mo hinungdan sa krimen. Wa pa masayri kung kinsa ang nagpatay sa biktima. Upat ka buto. Gabi, mga Aziz. Mga ito nga gawa na agi patay nero. Di buto man na babaw bungtod. Kana siya, wasa kong mahibawa na og may kontra ba na siya kay nadindiin naman na ista kang binukot, nga rin sa busay, nga nagso. Ryan Sorote, News 5. Batang libod suroy nga namatay human patiri sa wa pa mailhing pulis nga sakop sa CCPO Station 2. Iotopsy sa NBI 7. King Perez, Suginlimi. Gipaabot pa sa Regional Director sa Kapulisan ng formal nga reklamo gikan sa pamilyang Mirabeles. Human gitudlo ang pagpangabuso sa wa pa mailhing sakop sa Cebu City Police Station 2 nga mohinungdan sa kamatayon sa 11 anyos nga bata nga si Chastity. Matod sa puhan sa bata, misuroy ang iyang apo uban ang mga higalang bata sa may Frente Osmeña Rotonda niadtong Sabado Santo sa gabi. Dihang nangatog dapit sa may Mango Avenue, gipanghipo sa mga bata sa mga pulis o gipatid-patira ng iyang apo pagkakadlaw ni ana. Girelease dayon pagkabuntag sa police station 2 ang mga bata ug pagkasunod adlaw wa damha nga mamatay ang iyang apo. Sa death certificate nga gipirmahan sa medical legal officer, traumatic injuries to the trunk ang gikamatian sa bata. Naman siya diri kuan, namay maklaro na to diri nga bunog iyang diri pikas naong sa tuo sa iyang mata. Unya akong giwaling ang bata dunay sama diri sa luyo, buko-buko. Duha. Unya sa pagkuan na pagduol na sa kuan na, pagtanaw na sa doktor sa city sa kuan City Health. Muna yang gitanaw sa dito sa kanang kuan na makita sa dito nga ang iyasan diri
doon na sa mga gas-gas, unya matupasa ka ng imbalmer, napakunidugo sa lungag sa employer. Nasayod si Police Chief Superintendent Prudencio Tombanyas nga daghang batang libod suroy sa may Puente ug Mango area. Go back to the basic unit of society, the family. Failure ng family yan. Dako ang pagsalig sa puhan nga makabarug ang ilang reklamo batok sa namatid nga pulis. Kay doon na sila eyewitness nga bata nga anaa karon sa kustudiya sa DSWD. Kay og katong bata o pakiton to sa mga litrato sa mga pulis tanan, makailagi siya kay giing naman siya ni Dr. Akunsa nga makaila ka o ipakita ka ng mga litrato sa mga pulis. Oh, wala ko kailasgan. Wa pa motubag ang hepe sa CCPO Station 2 Chief Inspector Wildemar Tiu. Aron kuhaan siyang habig subay sa mong hitabo. Midangop na sabang pamilya sa NBI 7 ug ipasaligan na ipa-exhume ang patay nga lawa sa bata. Aron ni autopsy aron masuta kung unsay gikamatyan niini. King Perez, News 5. Managlahing insidente sa pagpamusil nahitabo sa lungsod sa Barili ug Dakbayan sa Lapu-Lapu niadtong Huwebes ug Biyernes. Leslie Kimnadi Vistil, Sugin Limi. Gipusil siyang ulo ni atong Huwebes sa hapon ng ex-convict humikan sa kasong rape ug attempted homicide nga si Edin Umbay. Mamuwang unta ang biktima sa barangay Talot lungsod sa Barili apan kalit kining gipusil sa wa mailhing tawo. Dihang gikapkapan ang patayng lawas sa biktima na recover kining armas siyang hawak. Base sa investigasyon sa atong kapulisan, wala may nakatudlo o kinsay pangan sa mamumuno, pero ang ilahang gidudahan sa motibo mura og baos ni kay kini pong kuana kining biktima nadungog pud nga magdaladala og arma kung nahibaw-an ni kaning attempted homicide niya nga rin is Barili kaning kasuha ang kaning rape niya sa Aluginsa ni. Ya, wan kanang Nagbangutan sab si Mary Ann human po sila ang construction worker niyang bana nga si Jander Peredo alias Janjan. Wa siya masayod kung nganong gipatay ang iyang bana samtang natulog ining payag. lang ay ko kabawid ani niya kontra kay sa cellphone niya sa inbox and items wa gyud wa clear man zero wala may sud good di ko kaingon nga naa siya kontra wa inoon lay bahala nila. Nakadawat og taho ang Barili Police nga baus-baus ang nahitabong pagpamusil. Mao nga mas gipahugtan nila karon ang ilang monitoring sa tanang barangay ug nagpahigayon sila og checkpoint. Patay sab kining lalaki nga nagmotorsiklo human buko-bukuha og pusil sa wa mailhing mamumuno. Pasado las 4 sa hapon ni adtong Biyernes sa barangay Basa Kagudoy, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Sa pagputlo ning balita, padayon pang giila ang biktima. Na-recover sab sa kapulisan kining sudlanan og shabu. Ayan nakita nga ning dagan na itong biktima na mura gigukod siya sa suspect ba na pagkatumba usban pa siya pusil mo na dakong posibilidad kay naay nakatong sayang helmet na nakuha nga tinfoil nga nakalukot na daan unya naaputoy kanang sayang bulsa na kanang sudlanan galing alis la ato lang ikuan ba nga mura sudlanan og drugs gani. Posibleng makatabang ang CCTV camera ining kananan kay way nakakita sa hitabo. Kung maklaro na to ang makakuha tag CCTV, makita na to kung makita ba dito ang katong nga portion. Kay mura salipdan ra ba sa kaning ilahang signage. Pero basin maklaro kay hayag pa man to. Leslie Caminadi Vistil, News 5. Nagka-high-tech na ang drug operations sa mga durugista kini ang nasuta sa kapulisan sa managlahing operasyon nga gihimo niya tong Biyernes sa Dakbayan sa Subo ug Lapu-Lapu. Ryan Sorote, Sugin Limi. Kapin sa tunga sa milyon ang kantidad ining drogas nga nakuha sa mga sakop sa Lapu-Lapu City Intelligence Branch o LCPO Station 3 gikan sa giingong big-time drug pusher sa Barangay Babag. Lagip ng nakuha kini mga drug paraphernalia, handheld radio ug mga armas. May pahigay ng buy-bus operation ang kapulisan niya itong Biyernes sa Udto batog sa subject nga si Rolando Humawas. Lagip nga nasikop ang kahira nga si Floripina Rica ug anak ni ining si Christian Mark. Giangkon sa kapulisan nga naglisod sila sa pagdakop kang Humawas. Gani, kapinsa na po nakahigayon nga mihimo silang operasyon ang kapulisan sa mong dapit apan mga bato silang ni Humawas ang masikop. Hindi, kadagan mo ba ang tigiya to? Pero namaligi ay dagsubo. Doon na. Karon di ay.
Ha? Ano? Lumaligas ka sa bumi? Wa. Nilaba. Ako yung bandera sa gantuan. I strongly believe, and the Lapu-Lapu City Police Office believe, with the arrest of this drug personality, Roy Negro, we are strongly believe na ma-reduce ang drug supply sa Lapu-Lapu City. Mga CCTV camera, sementadong bungbong, mga metal gates o electric switch ang misugat sa mga operatiba sa Regional Special Operation Task Group 7 sa ilang illegal drug operation niya itong Biyernes sa sitio Mikabha sa Barangay Dulo, Fatima. Target nila ang level 2 drug pusher nga si Romulo Rosales Jr. nga nakaikyas. Gumikan sa duha ka CCTV camera gawas sa drug den, mamonitor sa control room ang si bisan kinsa nga dunay tuyo sa mga lugar. Lisod sab ang pagsud sa mga balay tungod sa metal gates nga dunay electric lock. Dali rang nakasibat ang subject ug ang mga manuyupay pinaagi sa dagang lutsanan. Bugtong nakuha sa mga sakop sa arsog kining 27 ka magagaming pakete sa shabu nga mobalor og 130,000 pesos ug mga drug paraphernalia. Usa sa mga dagkong hititan ang nadapit nga makahurot og 2 ka bulto kada adlaw o 14 ka bulto matag semana. Nagada naman namin CCTV pero ang kining sa sulod wala jud namon expect ngay nga na di kay sudlon. Ryan Sorote, News 5. Nadiskobrehan ni ining bag-o lang sa Interagency Council Against Trafficking ang modus sa mga illegal recruiters nga namiktima og mga taga Mindanao ug Metro Manila dinhimo nilang exit point paingon sa laing nasod ang Mactan Cebu International Airport. Jinky Rusit, sugin nimi. Gipaybaw sa pangu sa Interagency Council Against Trafficking nga naa nagbase sa Mactan Cebu International Airport nga dunay bag-ong modus ang mga illegal recruiters karon. Sagad sa mga biktima gikan sa Mindanao ug Metro Manila, dinhimuon nilang exit point ang tugpahanan sa Mactan. Sud sa airport ilang ipakita sa Bureau of Immigration ang mga legal nilang dokumento. Apan pagabot sa ubang nasod labi na sa Korea, illegal di ay ang ilang mga trabaho. Nanganti karon ang IACAT Task Force nga strikto nila kining monitoron aron way makagawas nga mga biktima. Do not use the Mactan Cebu International Airport kung mao na inyong tuyo because definitely on our toast na gyud ang BI, ang IACAT Task Force and the other members of the task force. So please don't use the Mactan Cebu otherwise ma-disappoint lang mo. Sa samang katuyuan, ang Provincial Council for Women sa Sugbo nga dugay rang nakigalayon sa mong task force misaad nga mas pahugtan pa nila ang monitoring gikan sa barangay level. We will also strengthen our ordinances, local ordinances para ato katong barangay registration of all forms of recruitment in the barangay level. Jinky Rosit, News 5. Gidakop sa kapulisan sa Liloan ang 5 kalalaki nga nalambigit sa pagpanulis. Mobalik si Jinky Rosit. Sukad pa niadtong Sabado sa buntag, way hunong silang follow-up operation ng kapulisan sa Liloan, hinungdan nga ila dayong nadakpan si Alan Trasmonte, ang suspect sa pagpanulis sa mag-live-in partner nga nagnegosyo og baboy. Nasayran nga padung ng mamauli ang mga biktima, dihang giat nga ni Trasmonte sa Villa Reina, Barangay Yati, Liloan ug nadala ni ini ang kinitaan sa duha nga mokabat sa tunga sa milyon ka pesos. Then while on the way sila sa kuan, nagmotor sila, kalit sila tulis ating suspect nato. Then ang usa ka biktima ang babae gipusil pagyud sa suspetsado katong tulisan. Apan matud sa dinakpan, gipasangin lan ra siya. Dili tinuod din ma'am. Ano mang buhat magkuha na ako mga bata na hurot na mag-graduate tungod kay ningadto ko sa lain lugar. Pagkataod-taod niabot sab kining laing upat ka mga dinakpan din matud sa pulis nga sa ila mismo na recover kining yellow nga motorsiklo nga gigamit sa pagpanulis. Nakuhaan sab sila og shabu ug mga drug paraphernalia atol sa operasyon gawas nga naaktuhan silang nanuyok. Timingan ginaon akong pagkagawasan soroy ko sa kuyuan dito. Wa magdugay diha sila. Apil-apil na sige ko kay dito man ko sudad. Ang Liloan Police Station mihimo og profiling sa mga suspect pagsuta kung ang 5 nila kadinakpan na lambigit ba sa laing insidente sa pagpanulis sa ilang lugar. Pasag ko sa mga biktima sa tulis dili sa Liloan og silingan nga itong mga lungsod pagkari sa opisina ron identify ni mga tao nga mantakpan karon. Jinky Rosit, News 5. Wa mahulga ang alien control officer sa Bureau of Immigration
sa mga sumbong nga gipasaka batok kaniya sa National Bureau of Investigation diha sa Office of the Visayas Ombudsman. Andrea Patenya, Suginlimi. Niadtong Biyernes sa hapon, naduso ang mga reklamong Anti-Graft and Corrupt Practices Act o kalapasan sa Republic Act 6713 kun Code of Conduct and Ethical Standards of a Public Official. Mato ni NBI 7 Assistant Regional Director Augusto Eric Isidoro, nga bisan og miduol kaniya si Casimiro Madarang aron hangyuon nga di na ipasaka ang kaso, di mo sugutang iyang mga sakop, nga giingong gibalibara ni Madarang sa pagdetain sa ilang dinakpang Korean national nga nasakmitan og kapin 2 milyones pesos nga balor sa ukay sa usa ka warehouse sa Barangay Look, Mandawi City niadtong Miyerkules Santo. Matod sa NBI, diha nagilihok sa Bureau of Immigration ang pag-secure og commitment order, dihang gipahibaw na nila sa media ang ilang planong pagkiha nila ni Madarang. Lakip nga gipasakaan og kaso sa NBI si Attorney Nancy Tagle. Sa tingin ko, may airtight case kami against these officials kasi very clear naman sa batas na kung maski sa civil service law na lahat ng communication dapat i-receive mo yan. Basta official communication, hindi mo dapat i-refuse yan. Kung gusto mong i-refuse yan, i-refuse mo in writing para makapag-file din kami ng opposition or appeal kung sa tingin namin may grave abuse of discretion yung ginagawa nila. We will answer it in the proper forum in the Office of the Ombudsman. We are only following the instruction and orders of our commissioner and our legal department. Confident ba, sir, na... We are confident that we can iron out this case filed against us. Wa na mi detalye si Madarang kun nganong nalangan ang pagpagawas og commitment order apan nagpabili ng iyang baruganan nga di ma-detain ang usa ka foreign national kun wa kini commitment order gikan sa ilang commissioner sa Bureau of Immigration Central Office kay sila ang mahimong ikiha sa langyaw sa ilang gihimong detention nga way legal documents. Gani nakiha na siyag kasong habeas corpus tungod sa pagdetain niya og Korean national gumikan gyapon sa ukay-ukay business niadtong Marso mao nga nagamping na sila sa ilang detention procedures. We have a guidelines for manual of operation for processing of arrested or intercepted foreigners issued by the commissioner. We are only following that guidelines. Without a charge sheet, without a commitment order, we cannot commit a foreigner. Gihimakatsab ni Madarang nga doon na sila gihatag nga special treatment sa mga Korean nationals. No, ano ba special treatment? The same, if they have committed a violation of immigration law, then we will also act accordingly. Kasamtangang anaapa sa holding center sa Bureau of Immigration ang duha ka Koreanong nalambigit sa ukay-ukay business ug doon na sa ilaing Nigerian ug Somalian national nga anaa silang kustodiya. Ang upat pending for deportation, inig human og husay sa ilang mga kasong kriminal dinhi sa Sugbo. Pamagsab sa Bureau of Immigration ngadto sa mga foreign nationals nga siguraduon nga naa sila'y tarong ug kumpleto nga mga dokumento inigsud dinhi sa nasud aron di magka-problema sa immigration laws sa Pilipinas. No, ano ba special treatment? The same, if they have committed a violation of immigration law, then we will also act accordingly. Yes, they are also subject to our laws. Dapat aware sa sila. Andrea Patenya, News 5. Abyon nga maoy gamiton sa skydiving sa lungsod sa Santa Fe sa isla sa Bantayan na crash sa runway sa Santa Fe Airport niadtong Sabado sa hapon. Ang 4-seater Cessna plane gingong napagngan sa makina samtang padung na unta mo landing. Suma sa mga otoridad sa lungsod sa Santa Fe, luwas ra ang tulo ka mga sakay niini nga mga Korean nationals. Ingon man ang piloto niini nga nailang si Captain Alvin Boyd Loreno. Base sa mga hulagway nga kuha sa Polish national nga si Marcin Kowalik, ang abyon nakaangkon lang og guba sa atubangang bahin human kini maubok sa runway. Gikatakdang makigtagbo si Cebu Governor Junjun Davida sa mga huwes sa municipal ug regional trial courts aron hangyoon sila nga kun mahimo paspasan ang paghusay sa kaso sa mga inmates sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center. Atol sa pagbisita ni Davida sa CPDRC kaganiha, namatikdan niya ang nang hinobrang piniriso sud sa maong pasilidad. Base sa talaan sa CPDRC management, miabot na sa 2,345 ang mga inmates dinhi.
sobra sa 1,400 capacity sa maong pasilidad. Mga law students mao niya mutanyag og paralegal aid ngadto sa mga piniriso kan sa mga kaso wa na maatiman. Just executive judge sa both courts, RTC and NPC, and even the prosecutors and the public attorney's office. Formal nang gibuksan ang bag-ong CPDRC Bakery kansang katuyoan mao ang pagtabang sa mga piniriso sud sa maong pasilidad. Inabagan sa pribadong sektor kinsa mihatag og mga bag-ong ekipo alang sa pagluto og nagkalain-laing klase sa pan. Gikalipay ni Governor Junjun Davide ug sa mga kadagkuan sa CPDRC ang pag-abli sa maong bakery. Usa kini ka livelihood program nga gitagana sa Kapitolyo ngadto sa kapin 2,000 ka mga piniriso. Bisan mga orders gikan sa nagkalain-laing lungsod dawaton sa CPDRC Bakery, din mahimo silang mutawag sa 255-4507 alang sa orders. Actually, no, tayo ba mga government offices mo-order dire ang Office of the Ombudsman, di ba Mark? In fact, some offices ito sa Kapitolyo, sa provincial government, they order from here, hopia and bread. Kanya na ay barangay outpost, nas gawa sa PDRC, sa kalunasan na siya niya, wak man lagamita, so among gi-insurance cap na among himog outlet sa among pan. So, mga tagalaming porsyento sa barangay. Naghugpong sa buhatan sa Dilaab Foundation ang mga kabatanunan aron hisgutan ang paggamit sa social media karong umaabot 2016 presidential elections. Giagni sa brand consultant ug volunteer sa maong foundation nga si Vicky Ortega nga mahimong masugdan ang diskurso kabahin sa angay piliong kandidato sa eleksyon pinaagi sa Facebook. Pinaagi sa pagpost kung nganong mubutar o hinungdan sa pagsuporta sa usa ka kandidato, mahibaw-an dayon kini sa mga Facebook users. Subay sa datos sa maong foundation, anaa sa kapin 93% sa mga Pilipino ang dunay Facebook account. Ang Dilaab Foundation dunay I Vote Good campaign alang sa umaabot nga presidential elections nga maglakip sa pagpanghatag sa mga komunidad ug lifestyle action supporters, election conduct and reputation o laser test isip basihan sa pagpili og kandidato. Conversations within their own networks. To begin, first maybe discussing or asking themselves, does my vote matter? And what does it matter for? Pipila ka mga sakyanan ang gibanggaan sa usa ka delivery truck nga nawad-an og brake samtang motorsiklo ug tricycle nagbangga sa lungsod sa Balamban. Duha ang patay. King Perez, Suginlimi. Daling gida sa tambalanan ang lalaki nga nagsakay ining bisikleta. Human mabangay ining delivery truck sa Vixal Development Corporation sa Maydan F. Ramos, corner Arlington Pan niadtong Sabado sa gabi. Milahosab ang truck sa jeep de pasaheroan nga dunay rutang 04C. Nga mo'y hinungdan nga may bangga ang jeep sa usa ka taxi. Wara maunsa ang taxi driver, apan samaran ng PUJ driver. Wa kini masayod kung doon na basaya mga pasahero nga nangaangol, human mga naog dayon. Liko na ko da, kalip bang lagubo? Dato din nakaigo dahil niya, katong siklita. Labang mo na niya, layo pa kayo ko. Yun din, impact din sa mua. Dito naman ko niya mo ni nalabay ni si Adri, muna naigo ang taxi. Gikustudiya sa otoridad ang driver sa truck nga si Alexander Albarasil. Kinsa-kinsa kaadlaw pa lang nga nagmaneho sa mga sakyanan. Gisusi wala po niya. Umalang ito katuko siya, kalitay gitu siya. Dugang sa investigasyon sa Sitom, nga padung naunta silang buhatan ang truck driver sa wapang hitabo. Kay nakabangga sab siya og lain pang sakyanan sa Maydan P. Del Rosario. Magkuha gini siya na brake lagi sir. Brake gini ang kuhanan niya sir. Wag tang niyang buwan sa iyang brake. Kay mo magi ang istorya nga wag tangan gini sa brake. Duha ka mga tao ang kumpirmadong patay samtang duha sab ang naangol atol sa panagbangga sa tricycle ug motorsiklo niadtong Sabado sa gabi sa may sitio Kalagitan, Barangay Buanoy sa lungsod sa Balamban. Ang driver sa motor nga nakabsan sa iyang kinabuhi na ilang si Roy Fuentes, 23 anyos, samtang kritikal ang duha ka mga kauban ni ini nga ana sa tambalanan. Patay sab ang driver sa tricycle nga wa pa mailhi atol ni ining pagbalita. Dunay markang Villa Escoton nga usa ka resort sa Barangay Arpili ang tricycle nga gimaneho ni ini. Nasuta nga kusog nga nakapadagan sa ilang mga gimanehong sakyanan ng mga biktima. Dinwa magsulog og helmet ang driver sa motorsiklo.
Panabuhan na rin siya mga Naunsa man ang kanang parang doon na balik kayo pa asa dapit sa kinitini ba na nila. dili dapit dahil Sa wala niya ang paa na balik. nabalik. Na rin luyo na bangan ko. Nga kani isa Di kami birthday ko. Kung may katong nasa iyang plane mo, ganit po tricycle ko sipag nila, magkadagan, ito nag-aabot sila sa ito nga. Sa kalsada. King Perez, News 5. Giauhag ang nanag-iya sa mga sakyanan sa dagat nga moapil sa fluvial procession sa pagparehistro na sa buhatan sa marina ug mga pagpalista sa Coast Guard. Ang fluvial procession usa sa mga kalihukan sa 450th Kaplag celebration karong Abril 26 ug 27. Andrea Patanya, Suginlimi. Natakaw sa second day of the novena. Alas 10 sa buntag karong Domingo, Abril 26, manukad ang imahe ni Senior Santo Niño gikan sa simbahan sa San Nicolas de Tolentino, pinaagi sa usa ka motorcade paingon sa National Shrine of St. Joseph sa Mandaue City. Waydan nga masirhan atul sa ipahigayon nga traslasyon. I-advise gapon na to, magkuhan po tag-advisory nga anong mga oras between 9 AM to 11 avoid lang ng mga area kanang isbika MC Buenos o kayong Lopisay na kining sa subanda ko ang kalsada kay mora na main road po na to nga kuan anyway karon di kata mag problema i-divert atong sakyanan kay ang sa Hernan Cortez mora na tong ka-divertan ko padog Cebu City okay naman ang kalsada dito. Pagka-Lunes, Abril 27, isunod ang fluvial procession human sa alas 4 sa kadlawon nga misa sa St. Joseph Shrine. Matod sa Coast Guard Mandaue Station, siraduhan na nila ang north ug south entrance sa Mactan Channel gikan sa alas 4 sa kadlawon hangtod nga matapos ang fluvial procession sa Pier 1 sa Cebu City. Ang way kasakyang barko nga buot moapil sa fluvial procession, giauhag nga magpa-register usayo sa Coast Guard aron ma-accommodate pa sa ilang mga barko. Gikinahanglan nga mulukat og special permit ang mga sakyanan sa kadagatan nga musalmot sa Kaplag Fluvial Procession. Ang special permit malukat sa Maritime Industry Authority ug magpalista sa opisina sa Coast Guard sa di pa ang deadline karong Domingo, April 26. Nganong mo adtom ta sa marina? Magayo ang tag-special permit para may bawa na to kung pila ray atong pwedeng isakay sa atong pambot. Unya sa Coast Guard nga magpaslista sad sila didto aron may bawaan sa aron makaibaw sad sila kung asa sila dapita mo pwesto. Pasakyan ug marshal ang matag sakyanan sa dagat nga marehistro aron mogiya sa agianan niini ug alang sa pagsiguro nga way overloading ug di maghubog-hubog ang mga pasahero. Hugot nga gidili ang fireworks ug pagpalupad og balloon sa sakyanan sa dagat atul sa fluvial procession. Duna sab sila i-deploy nga Sea Marshal aluminum boats nga sakyan sa ilang special operation units nga mobantay batok sa mga daotang elemento. On standby sab ilang rescue team ug K9 units. Dulan 200 ka police personnel ug dulan usa ka gatos ka traffic enforcers ang ipakatap na tag-adlaw gikan sa April 26 to 27. Susamang galyon gihapon nga gamiton nga gigamit sa sinulog fluvial procession ang gamiton sa Kaplag. Matod sa simbahan, di pa sila maka-estimate sa gidaghanon sa mga tawo nga mosalmot sa fluvial karong Abril, apan ang hinaot sila nga motambong gihapon ang publiko kay ang fluvial sa Kaplag usa ka once in a lifetime experience. This is different because I think it will happen only once. No? Murag first time karon nga natabo kining mga murag na duplication ang atong January event. Ito nga we are celebrating really a milestone of 450. And that is Andrea Patenia, News 5. Gisugdan ni atong Sabado ang mga kalihukan alang sa ika-450 nga kasaulugan sa pagkakablag sa imahe ni Senior Santo Niño ug ang pag-abot sa mga paring Agustino dinhi sa nasud. Lastly, Camila de Vestil, Suginlimi. Human sa Santos nga misa nga mao'y mibukas sa kasaulugan sa ika-450 nga anibersaryo sa Kaplag, misunod dayon ang translasyon di nang imahe sa Balang Bata Gida Lesser Redemptorist Church ang simbahan nga gitaguan niini panahon sa gubat. Siya after 450 years or 50 years ago nga nahikaplagan nato ang imahe sa Santo Niño o nahikaplagan sa usa sa mga sundalo ni Neil Gaspi, no? So 450 na katuig ang milabay, so kini may yang kasulugan. Di
Mahimong minuskapin usa ka gatos ka mga deboto ang misalmot sa maong kalihukan. Kini ang labing unang higayon nga gihimo nga nahisama sa matag pista senior sa Enero. First time siya diri sa after 70 years nga i-transfer ni siya diri sa nakabalik ni siya sa kuan sa kalang sa Redemptorist. Kaya nga itong himom na good annually adto man na siya sa Mandaue. So diri na siya kay diri man na siya gitago so during the Second World War. So gidala na siya diri. Ang Ginoo anaasa nimo. Pagkakadlawon kagahapon, gihimo ang penitential walk of Jesus nga nanukad sa Redemptorist Church. Gisubay sa mga deboto ang kadalanan sa Don M. Gotchanoy, General Maximum Guzmania Boulevard. Sa misa human sa penitential walk, gikanta ang labing bagong Santo Niño song nilang Basilica Minore del Santo Niño de Cebu Rector, Father Jonas Mijares, ug ang inilang composer nga si Manny Lapincaw, uban ang 450 choir ensemble. Sa wali ni Father Jonas, matud niini nga angay magpasalamat sa pag-abot sa balaang bata niadtong panahon sa mga katsila. Kay gawas nga nadungog niini ang mga personal nga mga pag-ampo, doon na kini dakong impact sa tibuok Christian community sa Sugbo. Gihagit sab ni Father Mijares ang mga nanimba nga unta laing 450 years nga mas lig-on nga pagtuo sa balaang bata, bisan pa man sa mga kakompetensya sa pagtuo karon nga henerasyon sama sa teknolohiya ug konsumerismo. Again, goodbye 450 years. Welcome another 450 years. Goodbye, welcome, and hello. Goodbye. Certainly the past is past, and what is finished is done and gone. Bid goodbye to all of your frustrations, disappointments, desolation, hopelessness within the past 450 years. We must goodbye, most especially to the mistakes of the past. Leslie Caminadi Vistil, News 5. Infectious waste sa mga tambalanan ug klinik sa dakbayan sa Sugbo nagpabiling wa pa makolekta kay wa pa matagi og permiso sa Environmental Management Bureau 7 ang nag-inusarang tigkuha og infectious waste sa Sugbo. King Perez, Suginlimi. 37 ka mga tambalanan og clinics mo'y signatory sa request letter ngadto kang Cebu City Mayor Michael Rama. Din ilang gireklamo ang kakuwang sa aksyon gikan sa Environmental Management Bureau 7 nga matugutan ang pribadong tigkolekta sa mga infectious waste. Dunay non-compliance ang tigkolekta sa mga basura nga maong Pollution Abatement System Specialist Incorporated o PASI. Humanwa makahimo og containment facility sa mga hugaw dihang gisiradan ng Inayawan landfill. Hangtod karon wa pa mahibalik ang Transport Storage and Disposal Registration Certificate sa PASI nga mohinungdan nga natanggong ang ilang operasyon. Sukad Marso 18, wa na makolekta ang mga hugaw sa mga clinics ug tambalanan. Giban-abana moabot na sa 30,000 ka kilo sa mga infectious waste nga dunay hulga sa panglawas ug manimaho kundi makolekta sa sunod nga mga adlaw. Every day, why are you not collecting? So we call them to explain our part. We are doing everything. We fast-track our contractor to finish it in time. Dugang sa PASI Pollution Control Officer, nga walay kuwang ang ilang mga requirements ug napresentar na kini ngadto sa EMB7 ubos sa Department of Environment and Natural Resources. Apan hangtod karon wa pa gihapon nakatubag ang maong ahensya. Gireklamo sa mga clinics ug tambalanan kung nganong why contingency plan ang maong buhatan. Ang PASI lang ang nag-inusarang tigkolekta og infectious waste dinhi sa Sugbo. Mao nga panawagan sa mga signatories ug sa PASI nga maaksyonan na sa DENR ang maong problema. Sir, so ang TSD permit, kung ma-release na siya, maana pa may mo resume o collection.
Sa gipada nga text message ni DNR 7 Information Officer Eddie Lamedo, di usa mo isyog permit ang ahensya, samtang wa pa na resolba ang usa ka cease and desist order batok sa Pasig sukad pa sa miaging tuig. Giawag sa DNR nga ati manununa sa mga medical facilities ang pagpahimutang silang mga hugaw ug mopatawag unya sila og konsultasyon bahin sa maong suliran. King Perez, News 5. Maugkad to ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soco. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, Kay Gilang Kutob sa balita. Aksyon!